Ano yun nagtitiktok dito? Ada man kaya, tara, kasi ko hunta. Social distancing lagi ta. May dumapla akong tampaluhong ko dayo. Pero babalik ay. Manunim ngayawa ka. Di rin nala ako magtitiktok kay masasabtan ngira na bayot ako. Pag-tiktok na. Nasiringi kapitan may nanarelip na panhatag. Nahadlok ka pagpatori. No. Os, baliktad. Uy, ayaw pagtoko, wat nganla. Sa ilalim ng puting kalbo. Ay ngayaw, regad sugar, nga nga may kaman ngaya. Mau biar din niya balay. Gusto ko na gumawas. Pero pwede anak kay may virus. Kadi, ako daw. Okay. Ingan diri pwede kay may virus. Pari kumantak tindahan. Waray na red doors. Asyan siringan tindera.